Mga katunay, magtarag-tarag na punta diri sa unasan kauban naton mga gwapo nga katunay. Hope di mo sumuran katunay aning mga kantin kay gipaymuslan ko ang unasan kay naa pay hunas. Kay kung paymuslan ta ang kaygayunan pagpanguha ani masib ang aton pocket money. Ate kay na sir. Aw sa kumbati lang kani ay alright kay ni plus mag-relax sa ta diri. Ilawan ta katunay. Ay kay mo ka. Aryo, katunay sili challenge sa. Chili challenge. Chili. Ato na yun, right kaya dating ha. Okay. Lights. Pinakahang lang ha. Hang kaya ni, ambot na lang. Lato lang aglang gaw katunay kung bati na. Ilaw to sir sa kwan. Lami kaya niyo. Ano ba? Ayos kanya katunay oh. Hawa to na yan. Ipadyata ka mo sang bahaw, aka mo. Pukit na ako na. Kung bati ito na eh. Ang saan, ngutlo pa. Kalang, kaya sa oras. Katuyawing iban katunay. Wad-wad mo na siya, was-was ba? Kana oy. Ano na siya. But nga sili bro. Ari. Oh, sili challenge oh, sili challenge. Sarani ka bro. Ay. Tunay. Ni ae. Bix, ano na? Katunay. Samtang katunay ba? Right ka ba? Katunay ha? Ngilaw ta katunay. Tunay, tamis-tamis na gunod katunay. Malang. Alang ka katunay ha? Ano katunay? Right kayo ni? Right. Ito dong. Tamis kaya ni? Tobix katunay oh. Right. Atin na tiradahan katunay. Nang lamahan naman tayo pag anong graduate, naman ako graduate. Katunay oh. Dahan din katunay. Bagus mo na yun. Bagus tayo.